Balik ta sa ato nga live. Although mga ko dispensa sa tanan karon nga ming watch nga naputol ang ato nga pag-share sa mensahe Ginoo kay ning wala ang wifi connection. Pabilin kita igsoon, padayon kita sa pagbasa. Ingon diri sa unang Pedro kapitulo 1 versikulo 14. Ingon diri, pag masinugdanon kamo sa Dios ug ayaw ninyo ipahuyon ang inyong kinabuhi sa mga tinguha nga inyong gihuptan kaniadto sa wala pa kamo masayod sa kamatuoran. Sa kaniadto mga igsoon nga wala pa ta nasayod sa kamatuoran, posibilidad igsoon nga mahatag-atag konsiderasyon apan sa diha nga ikaw ming-angkon na nga ikaw Kristohanon, dili pwede. Amen ba? O sa may giingon diri sa kasulatan, ako kini nga basahon pagbalik doon na mo'y Biblia. Sa unang Pedro kapitulo 1 versikulo 14, ingon ang Biblia, pag masinugdanon kamo sa Dios, kikinahanglan magmasinugdanon kita sa Dios o ayaw ninyo ipahiuyon ang inyong kinabuhi sa mga tinguha nga inyong nahuptan kaniadto sa wala pa kamo masayod sa kamatuoran. Apan kung ikaw ug ako Kristohanon ka, ning angkon kang Kristohanon nya lamay pagyukang mo angkon, born again bi ako sister, born again bi ako brother, Kristohanon biya ko. Onya mo ras gyapon buloyagon kaayo. Kisa may giuwat, kisa may giulog-ulogan, ikaw ra ko lang. Onya kisa may maulawan, katong imo hangga hinabukan nga Kristohanon ka, born again ka. Onya ang imong batasan kini ay may paidili born again, may paidili Kristohanon. Nakuha pa na to. Kadaghan kay mga tao sa kalibutan mga kaigsunan nangtod karon maura gyapon ay batasag kinaiya. Mao nga niining atong programa, Korean gyud ta. Banlong gyud ta. Painom naman gyud ta. Kana o magpabanlong. Dili ba kaha mamuli ginay noon. Wasan ko'y mahimo ana. Kay nagwali gyud tas kamatuoran diri. Ako kining usbon sa pagbasa o. Unang Pedro kapitulo 1 versikulo 14, ingon diri, pag masinugtanon kamo sa Dios. When we talk about pag masinugtanon, dapat ang ipabuhat sa kinubuhaton ginanimo. Ingon diri pag masinugtanon kamo sa Dios ug ayaw ninyo ipahiuyon ang inyong kinabuhi sa mga tinguha nga inyong nahuptan kaniadto sa wala pa kamo masayo sa kamatuoran. 15, pag kinabuhi inoon kamo nga balaan, kay balaan man ang Dios nga nagtawag kaninyo. Tinoo dili. Kay kung dili gani balaan ang Dios nga nagtawag nato, siyempre na kay rason nga dili ka magpinalaan. Naro. Ning ingon si Jesus, pagbalaan kamo kay ako balaan man. When we talk balaan, holiness, gibiyaan tanan nimong bisyo kahilayan sa kalibutan kay ikaw balaan man. Nakuha na to. Si Jesus, unsa man siya? Sugarol siya? Babairo siya? Basaguliro siya? Palahubog siya? Tigbutang-butang siya? Tigtumo-tumo sa subilano? Tigdaot siya? Dili boy. Iya pamagani kitabangan ang mga masakiton kay naluo siya. Ako kining basahon pagbalik ko. Unya ako ning iatras sa 13 ato ning iatras sa city. Mao magani ni ingon ang 13 sa mao nga kapitulo. Busa andama ang inyong salabutan pag maugdang kamo og ibutang kayo. Gikinahanglan magmaugdang ta.
ug mag-andam niingon diri. Bros, basahon ako ang 13 sa maong unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 13. Ang ato nga giisgutan diri sa 14 man atras ko sa 13 aron ato maklaro ang diskusyon. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa imong pagwas, Brother Welberto Bordin, o sa tanan nga mga Bordin family nga nagwatch karon. Mangayo ko dispensa kay naputol ang ato nga live kay ni kalit og flat o ning pilit ang wifi igsoon. Ingon dire, busa andama ang inyong salabutan. Mao nga ikaw ug ako dili gani makaandam sa atong salabutan. Dili ta kaagpas sa mensahe Ginoo dayon tag pangluon. Masilo dayon ta moingon ta nalibog naman hinuon ko ani. Ikaw sab kay libog-libog. Ingano man dili man imo andam ang imong kasing-kasing. Dili man andam sa pagsabot sa mensahe Ginoo. Mao nang malibog ng tao igsoon. Mao nga ning-ingon ang Biblia, busa andama ang inyong salabutan. Ganong ipaandam ang atong salabutan ngano man kay dapat ang atong salabutan kanunay ning abli, kanunay ning open ang atong kasing-kasing. Kay close ni igsoon moingon ta moras gyapon oy. Adi ang imong kanebe di moras gyapon. Way ka usaban, way ka baguhan, way ka umintuhan. Ya sa mensahe Ginoo kay imo na magiklosan. Ikaw ako, ibig kami magwawali sa pulong sa Ginoo. Kanunay ning abli. Ang among una-una, kanunay open. Labaw sa tan open kayo sa mensahe Ginoo. Hello, nakuha man nato. Ingon diri, busa andama ang inyong salabutan. Pag maugdag ka mo, o ibutang gayon ang inyong paglaom diha sa grasya nga gihatag kaninyo sa panahon nga pagpadayag na ni Hesukristo. 14, mano yung ibasa. Pag masinugtanon kamo sa Dios o ayaw ninyo, ipahayon ang inyong kinabuhi sa mga tinguha nga inyong nahuptan kani ato. Sa wala ba kamo masayod sa kamatuoran? Muna nga ikaw ug ako, sa wala pa kita masayod sa kamatuoran, inusinti pa ta. Apan kung mo ang ko nagani ang tao kung agin biya ko, Pastor Kristohanon biya ko. O di ang batasang kinaiya lagi kalihukan, may dili born again, may dili Kristohanon, away klaro. Hello. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe, Brother Welberto Bordin. Good morning, Pastor, o sa tanan nga naminaw sa imong pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Wow. Ining mao nga dapit always yutang nagwali diri sa kadlawon. Wala may wifi, wala may koneksyon. Kanunay ta nagwali basta naaray kuryente. Pero wala. Mahilom lang yung kalit ng FM radio diri sa bukabukiran Exxon. Mao nga ni ingon diri. Ning ingon pag yun si Jesus, ingon siya diri. Sa mao nga giminsahe nato karon ato ning usbon sa pagbasa, pag masinugtanon kamo sa Dios ug ayaw ninyo ipahuyon ang inyong kinabuhi sa mga tinguha nga inyong nahuptan kaniadto. Sa to pa kung imo na isang sadton ato na siyang hatagag og konsiderasyon kung ang tao wala ka balos kamatuoran, wala pa kawalihi, wala pa kasaysay, wala pa kadawat sa kamatuoran. Pero mo ako naganit, ikaw ako born again, be ako sister, brother. Pero muras gyapon. Murag diado ta. Maulaw ta, maigsoon labos ato bangas Ginoo. Niingon diri. Sa wala pa kamo masayon sa kamatuoran. Ingon ang 15, pag kinabuhi noon kamo nga balaan, kay balaan man ang Dios nga nagtawag kaninyo. Siyempre, balaan man ang Dios ang nagtawag nato. Dili man siya dautan. Kaya kung dautan pa'y nagtawag nato, di dautan sabta. Klaro dili. Balaan man si Jesus nga nagtawag nimo, sa to pa ang imong kinabuhi sama ni Jesus, dili sama ni Satanas. Kaya kung ang ato pag-angkon igsoon nga Kristohanon ta atubangan sa tao, nya lami pag yung tagay mo ingon, born again mi ako sister, born again mi ako brother. Born again, o niya Kristohanon, kusog ka ay mo inom. Palahubog, sugarol, hantakiro.
sa bungiro. Tinuod dili. Mao nga sukwahi. Ang takiro di ay si Jesus. Sa bungiro di ay di man. Mao nga niingon si Jesus maigsoon, ang kasulatan nag-ingon, pagbalaan ka mo kay ako balaan man. Wow! Ang kasulatan nag-discuss nga magbalaan ikaw ug ako kay balaan man si Jesus. Siyempre, unsa may iyang binuhatan, unsa may iyang pinulungan, unsa may iyang trabaho, samtang dinis kalibutan, dapat maunay atong himo ang panag-ina. Wow! Diba? Salamat sa imong kinabuhi, Brother Perlatano, watching from Dumaguete. Ingon ang 16, 17, kung gitawag ninyo ang amahan nga Dios nga walay pinalabi sa inyong paghukom sa tanang mga tao sumala sa ilang binuhatan, tahura gayud ninyo siya sa tibuok ninyong kinabuhi. Dapat di ay atong tahuron ang Ginoo sa tibuok natong kinabuhi. When we talk about tahuron, kung unsa may iyang nabuhat nga kaayuhan o unsa may iyang kahimtang sitwasyon ni Jesus, dapat ang imong sitwasyon o sitwasyon kanato karon nga kita Kristohanon mauusab. Wow! Diba? Mauusab. Mao nga niingon diri igsoon sa katapusan nga bersikulo dinis Mateo igsoon kapitulo 26 bersikulo 39 nga si Jesus mga igsoon dili siya magbuot sa iyang kaugalingon, kundili ang pagbuot sa Dios nga Amahan kay maumani nagpadala niya. Mao nga ikaw ug ako karon na nahimo ng Kristohanon, nahimo ng born again, dapat ikaw di na mao'y magbuot sa imong kaugalingon, kundi ang magbuot nimo si Jesus na, o ang maghanay ni ana mao ang kasulatan. Amen ba? Kay kung kita nahimong born again, nahimo nga Kristohanon, mingdawat na sa pulong Kristohanon, apan ang atong binuhatan kalibutanon lang gyapon. Unsaon man nato pag-prove sa tibok kalibutan nga kita Kristohanon? Diba dili? Mao nga si Jesus niingon siya, ang imong pagbuot mao'y matuman, dili ang ako. Mao nga sa atong kinabuhi igsoon, kanunay natong pamalandungan ang minsayes Ginoo labaw sa tanan atong yuningtunan. Kay nganuman ang balaang kasulatan maunimuhan ay nato sa tinuod nga pulong Kristohanon. Dalaygon ang Ginoo sa inyong pagiguban. Ang atong oras maigsoon taas naman di ay unya mo continue ta ngadto sa unahan. O niya balik lang ko igsoon kaya ang atong oras karon alas 5:40 na gyud sa kabuntagon. Adto na ta sa mga request awit makalangit. Although ato sa ning i-close pinagis mga pag-ampo ang mga mensahe, o niya mo balik ta sa pipila ka mga panahon. Dili lang nako i-off ang wifi igsoon ang ako nga live. Mag-abot ay igsoon atong tagan og dako nga panahon ang pagpasalamat sa panahon nga gihatag si Ginoo ining dapit ug tagnas kabuntagon sa samang tagnas sa samang panahon. Labi na sa mga FM radio nga naa karon naminaw, kung ano na may mga balatian na inyong ibati karon si pisikal niyong bahin
sa tanan nga naminaw nawas karon sa Facebook Live Luzon, Visayas ug Mindanao. Tuohin ninyo ang Ginoo magapamuhat ka na. Mag-abot tayo sa labing kamahanan o mahigong bangon ka nga Diyos, milagroso ka, maway sama ka ni mga amahan. Salamat o Diyos sa laing kay gayunan ni mong ihatag ka na mong aron kami makapaapit sa imong mga pulong, mga mensahe nga adunay dako kaayong kahimuan sa among mga kinabuhi amahan. Aron sa pagpahinungdog, aron sa pag-examine, aron sa pagsuta o pag-usisa kung kami amahan nagkinabuhi bagyon nga matinong-anon ya sa imong atubangan. Even sa tanang makatauhan karon sa mga FM radio nga nakakaroon silang panimalahi, nakakaroon sa Facebook Live Luzon, Visayas ang Mindanao, even sa lahing mga nasod. Kung ano naman sila yung mga debate karoon sa physical nga bahin, ubog sipon hilanat rangkason, lapat sa ulo, even mga arthritis, rheuma, ulcer, goiter, cancer, mga buksik, mga daot, mga parang ako kaming ihinginlan pinagisangalan ni Jesucristo nga Nazaretnon, by the blood of Jesus Christ of Nazareth, by the power of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. Akong gikansilar ang tanang buhat sa kaway, ug akong gipalik ang mga tunglo, ang mga lumalamoy ngadto sa gigikanan ini. Pinagisangalan ni Jesucristo nga Nazaretnon, akong ikansilar ang tanang buhat sa kaway. Salamat o Diyos sa imong pagtubang. Salamat o Diyos sa kumplito nga kaayuhan. Mag-aabot sa tanan karon, even sa tanan ng mga FM radio nga naminaw karon silang kasakak sa kamati ng anak mga panimalahi. Even sa tanan karon nga migwa sa Facebook Live, bisan pa man sa ilang pag-share o pag-update nini. Even o Diyos sa mismo nga nagahapon hook up ni ining mao nga programa. Salamat o Diyos, imo silang panalanginan ug tagpuan sila sa tanan nilang mga paminagdan ug sa tanan nga mga katawhan nga imong gigamit aron sa pag-supply, pag-ayuda, pagtanong, pagpugas nining mao nga dapit. Even dili man namo mag-i-mention ang ilang personalidad tungod kay sila mismo nakasabot sa imong mga pulong mga mensahe. Salamat amahan sa imong pagkamahal pagabutan na Diyos. Even sa tanan nimo mga alagad, mga pastor, mga pastora, mga apostolis, mga evangelista, mga magtutulong sa imong mga mensahe amahan. Even o Diyos sa mga presidente sa Pilipinas, iyahin kanunay ang mga senador, ang mga gobernador, ang mga congressman, ang mga mayor, mga konsyales, mga barangay captain, o sa kaning laing mga katawhan na imong gipiyalan sa katungdanan sa tibok nasod sa Pilipinas amahan. Even anak karon sa mga militar, nas mga kapulisan, nas mga kasundaluhan, even sa mga kadagatan o nganha sa kaitasan amahan. Lord, ako mga pag-ampo nga nakanimo, panalangin niya ang ilang mga kinabuhi. Even sa mga magtutulong, mga maestro amahan, mga negosyante, atagi silang daghang mga customer o Diyos. Pahumuka amahan ang mga kasing-kasing sa mga katawhan na sila muduol gayon o dili sila makapugong sa imuhang mga katawhan nga nagpatinug-anon nga nakanimo. Imo ang pinasay ang imong mga katawhan o ang imong mga alagad amahan niining naghinapos nga kapanahonan. Labaw sa tanan ni atong nagpatinug-anon sa pagserbisyo o labaw sa tanan nga kinabuhi nini. Subay kayon sa imong mga pulong mga mensahe amahan. Salamat o Diyos, bisan pa man sa among station manager, Reverend Gideon Candelario. Salamat o Diyos sa imong pagtagpo sa iyong paninanglan sa pagtukod sa mga FM radio, sa mga dapit sa sityo ba. Kalugtugan Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu City, amahan. Even sa among General Station Manager, Reverend Kim Ryan Makasaol. Ikaw sa mga proteksyon o magabantay, siya pagbiyahe paingon sa mga dapit, ikan sa iyon na going to parang abao nga dapit sa sityo Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu City, amahan. Salamat o Diyos, bisan pa man sa mga kapikas kinabuhi, ako kinigidala kanunay sa mga pag-ampo. Sa iya pagbiyahe, sa iya pag-flight karon kumalabot nga Biyernes, ikan sa badak dumangkiti kauban sa mga kaubanan, lukubi ang ilang matato sa kinabuhi. Even gikan sa Maynila going sa mga dapit sa Saudi Arabia, ikaw makikuban kanila amahan. Imo siyang pinasay isip ng imong alagad. Salamat o Diyos, imo siyang kahayag sa iyong mga kaubanan. Gamitan niya kinabuhi o Diyos, isip na imong sulog doon.
Salamat o Diyos, bisan pa man ka na mong ayang pamilya ng habilin, ining mga dakit. Padayon ang imong pulong mga mensahe. Padayon ang bulahaton alang sa imong karuganan kahimayaan. Salamat o Diyos sa mga katawhan nga nagapagamit ining mga dapit dinhi sa balok ug dapit sa Pilipinas. I declare blessing sa matagusan nila kaman pinaboy. I declare prosperity, Amahan, sa tanan nga nilang panginabuhi, mga pagpanarbaho, mga negosyo, mga sakinan, mga pagpamaol, mga pagpamuhi, ug akong gikanselar ang tanang mga tudlong lumalangoy. Salamat, Amahan, sa imong pagkamay pagkabutan nga Dios. Naway sama kanimo. Salamat o Dios, ikaw nagsangkap sa tanan namong mga panginahanglan. Ikaw naghatag o kadaugan kanunay kanamo. Salamat o Dios sa mga instrumento nga imong gipiyal nining mao nga dapit. Salamat o Dios sa mga bagong instrumento nga imong ipiyal usab sa dapit sa simbahan sa Pilipinas. Way hunong way puas ang among pagpasalamat kanimo kay ikaw nagtagpo sa tanan namong mga panginahanglan. Tapos ka sa pagpasalamat ining matahon ug takna sa sayong kabot-kabot, dugong ug himaya ganha lang gyud kanimo ang tanan. Pinaagi lamang sa imong buktong anak o personal na namo ka manluluwas. Pinaagi sa ngalan samahan sa anak sa Dios ug sa Espiritu Santo ang tanan magaingon. Amen o amen. Salamat sa Ginoo sa inyong pagwas karon. Salamat sa inyong panahon, Pastor Risi Baldonado. Panahon pa karon sa grasya, sa gitawag pa ni Kristo kanato ayaw paabuta nga moingon na usab o niya siya nga pahawa kamo kanako kamong tanan nga mamumuhat o dautan. Mao gina Pastor Risi. Moabot yun ang takna o panahon nga moingon si Jesus, pahawa ko kamong tanan nga mamumuhat og dautan, wala ko kamo ikaila. Mo na iso. Kung kita karon dili mo ilas Ginoo, kita karon nga dili mo tahon sa Ginoo ni Jesus, moabot sa ang panahon di sa tailhon nga mga anak ni Jesus. Mao na isakit. Ay ang pag-abot ni Jesus, wa na accepting. Ikaw ug ako mga tubang sibok sa imong binuhatan. Salamat sa imong pagwas, Pastora Elsie Cadillario sa from Cavite City. Kumusta man ang inyong kinabuhi diya natong mga isodya, Adong Premier, Manong Prani, Nathan, Tipito, o Ito Raymond kanunay manani nagasunod ining ato ka programa. Salamat sa imong pagwas, Mami Villaris, nagikan kayo sa lain nasod sa matagaron na himutang Ma'am ni Villaris nga nagwas sa atong programa. Dalaygon ang Ginoo sa way katapusan sa tanan nga naagaron sa lain mga nasod nga kanunay nga nagasunod o nagapaambit o nagasir sa atong programa. Dalaygon ang Ginoo sa way katapusan. O niya, mubalik lang ko igsoon, ako lang inisundan o mga awit makalangit. Anya mobalik lang ko dayon alang sa atong mga greetings, mga pangumusta, request awit makalangit ining takna sa dapit sa kabuntagon. Sa ngalan mo, Jesus, may kadaugan. Sa ngalan mo, Jesus, may kaayuhan. Bisan pa sa bisan isang pagsulay, bisan pa sa bisan isang kalisod, isang ngalan mo nisangkit ko anakan may kalaugan, sa ngalan mo, sa ngalan mo, sa ngalan mo, sa ngalan mo, Jesus, may kadaugan. Sa ngalan mo, Jesus, may kaayuhan. Bisan pa sa bisan
sa pagsulay, bisan pa sa bisan, usang kagsud, kung sa ngalan mo, usang ko, anak. Balik na isoon. Rita sa mga greetings o mga pangumusta o awit makalangit, request mga isoon. Salamat sa imo nga pagwas karon, Brother Bido. Uy, may buntag sa tanan nga nasa namunbon o sa tanan karon nga nagwas karon sa Facebook Live o sa Visayas at Mindanao. Maybe sa tanan nga nagasunod sa itong programa. Rita sa mga pagtumaya isoon. Kahapon mga kaisuonan, wala na ko ready ang akong mga listahan. Kaya doon na tayo mga listahan ng mga bago diri nga atong nga i-greet karon. Salamat sa Ginoo sa inyo nga pagwas karon sa Facebook Live o sa ato nga pagpa-update sa mensahe sa Ginoo sa inyong pag-share sa ato nga mga programa. Labi na sa kinabuhi ni Sir Florentino, gikan kayo sa Davao City Government na iya ginigigaman o YouTube channel ang ato nga programa nining dapit sa balok igsoon. Ginoo mga panalangin kanimo Sir Florentino Esquid na naghago ka og panahon aron ang mensahe sa Ginoo papaambit sa nagalaing-laing mga dapit ibig sa imo mga kahigalaan igsoon. Una nga ako ipasalamatan ang Ginoo nining tanan na sayod ko by next year. Doon na tayo mga FM radio nga usa sa ato nga amigo igsoon na mutukod siya og FM radio. Unya kita mo himuon nga minsaydor. Wow, grabe. Mao nga nining mao nga dapat gitraining ta. Gisulayan ta og aduna patay kasaligan ba sa paggamit labaw sa tanan sa pag-share sa mensahe Ginoo igsoon sa kahanginan sa FM radio o sa media Luzon, Visayas at Mindanao ibig sa laing mga nasod. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-iguban, maimbuntag sa tanan na nagawas karon o sa tanan nga naminaw sa FM radio na naglanog-lanog karon sa inyong nga panimalay. Ilabi na dapit diha sa Kangwi, sa mga Masida family, sa mga Duagas family igsoon, sa mga Bildosola family o sa tanan nga mga Rosa family o sa mga Baldado family o sa tanan nga mga Kilat family, mga Dagulog family, mga Kabayay family, mga Sibumit family o sa tanan nga mga Ilhig family, Brother Mario Ilhig, Sister Roslyn Ilhig o sa mga Punting family, maayong buntag kaninyong tanan. Nalaygon ang Ginoo, mauna na panahon sa request awit makalangit. Kung salamat sa Ginoo sa inyong pakiguban, gikan gayon sa alas 3:15 nagsugod kita sa mensahe alas 3:15 pa. Una nga hantod mahuman ang atong mga programa, ang Ginoo nagkupod sa tong kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga Barangay Proper, sa mga Uwano family, sa mga Adjal family, sa mga Casiris family, sa mga Generosa family, sa mga Sorinio family, sa mga Lampinig family, sa mga Faborada family, mga Gabonada family, sa mga Vergara family, sa mga Tipungko family, mga Dandan family, mga Ilaw family, mga Cardosa family, mga Candelario family, o sa mga Baldado family, o sa tanan nga mga Balasabas family, o sa mga Burdin family, maayong buntag kanatong tanan. Maayong buntag usab dapit sa Naga, sa mga Balsamo family, sa mga Baldusa family, maayong buntag kaninyo diha sa dapit sa Naga. Ilabi na dapit diha sa Alangilan, sa mga Silva family, sa mga Turno family, sa mga Ramirez family, o sa mga Patong family nga kanunay naglanog-lanog ang Shine FM 95.3 sa dial sa inyong mga radio sets, mga pinaga. Ilabi na dapit diya sa Nasulahan,
sa pamilyas mga Yagoso family. Ni Dong Robert Yagoso o ni Day Roslyn Yagoso o sa tanan nga mga Yagoso nga naminaw niining aton na programa. Exxon. Akong i-play Exxon ang birthday song alang sa nag-birthday karon. Ako lang yun nga i-play kanunay mabungtag nga ato gud nga masabtan tanang adlaw mo Exxon na ako'y nag-birthday. Una nga ako lang ning i-play aron asab nato mahatagan o pagtupaya mga greetings ang tanan nga nag-birthday karon ni ining pizza 6 sa February. Salamat sa Ginoo sa akong igsoon. Pastora Elsie Candelario, happy birthday advance Pastora Elsie. Iba mo ramang Pebrero 20 tingali ni igsoon. Muna advance happy birthday Pastora Elsie. Ang Ginoo panalangin kanimo. O mga pinilo-pilo nga mga tuigan abot sa imong kinabuhi nga sa panahon sa balatian sa gitawag cancer sa breast. Unang akong nga igsoon nga kasagaran ilang sakit mga cancer man. Si Pastor Gideon nga igsoon cancer sa dugo. Mga survivor sa mga cancer igsoon. Wala nga nagpagamit usab sa buluhaton sa Ginoo. Una nga ikaw ug ako karon wapay kasinatian sa grabing balatian. Dili ta magpaabot mga kaisunan nga magpagamit ta sa Ginoo nga naa ta sa sakit. Kay basit masobrahan o niya eksoni na taga-recover. Apat timan kung adunay plano ang Ginoo sa imong kinabuhi. Bisag na ang pagkasbukaw sa kamatayon. Ning ingon ang Dios, luwason ko katong angay kong luwason. Ano man angay niyang luwason, labaw sa tanan kung ikaw iyang ikahimutan. Salamat sa Ginoo sa imong pag-watch, Rodriguez, Lenros Villo, maayo, buntag kanimo Sister Lenros Villo, gikan kayo sa Bantuinaw, na na-watch karon igsoon. Maayong buntag pastor o sa tanan nga mga viewer. Wow. Maayong buntag sa tanan nga mga viewer o sa tanan nga nagasunod dinhi sa Sign FM 95.3 nga naglanog-lanog karon ang ato nga programa dinhi sa kahanginan o sa media Exxon. Akong i-play ang birthday song Exxon. Sa katalagman sa kadabiho o sa mga udyong panahon. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sa araw, sa mga sakit na muhampan. Salamat sa Ginoo Exoon. Happy birthday sa tanan. Ini nga pizza say sa Pebrero. Ang Ginoo maghatag na ninyo og dugang pang mga katuigan o panahon nga ihatag ka nato Exoon. Salamat sa Ginoo, panayon kita sa pagtumbaya sa tanan nato mga kahikalaan. Anya sa Lamuas sa mga Erosido family. Kakanunay yun nga nagasunod o naminaw sa Saint FM 95.3 sa pamilya ni Sister Jubilee Erosido o sa mga team family Exoon. Isa pa man sa mga Silva family, sa pamilya diya. Nung Edi Silva, may punta kanimo diya sa mga Silva family, mga Romano family, Agaw Quintin Romano, o sa mga Cabal family, sa mga Amaro family, sa mga Estolonio family, o mga Bohol family, Exxon. Mayong buntag kaninyo tanan diha sa dapit sa Lamuas o dapit sa Takalan sa mga Kajinti family. Mayong buntag diha sa mga Kajinti family o sa mga Abraham family. Mayong buntag kanimo diha Pastor Abraham o sa tanan nga taga-Takalan, Blanking, Banmil o sa dapit sa Palaypay sa mga Salvador family Exxon. Mayong buntag usab diha sa Narsiri, pamilya ni No Paterno, pamilya ni Paring Pani, pamilya ni Dong Dante Rubiti, sa mga Rubiti family o sa mga Ulpos family ng Julia Ulpos. Maayong buntag kanimo diha o sa tanan nga mga Rebel family. Maayong buntag, maayong buntag kanatong tanan Exxon. Padayon kita mga Exxonan, sabi na sa bagwas usap ni Sister Mary Ann Kaday Kabusok. May buntag sa tanan nga mga Kabusok o mga Kaday pamilya sa Manuyod, Exxon. May buntag, kumusta man ang inyong mga pagkatulog. Salamat sa Ginoo nga Ginoo kanunay nag-uban ka nato, kanunay nagproteksyon ka nato, ibit sa tibok natong panimalay. Labaw sa tanan siya kayo nagsupply. Salamat sa Ginoo, may buntag sa tanan nga taga dapit diri sa Kamandag sa mga Kadosali family, sa pamilya ni Brother Dodoy Kadosali, lanog-lanog ro diha. Ani ning atak na sa dapit sa alasay 5 gyud sa Kabuntagon. Gamitan ko ni Octrong Paikson apang ni silang Dungdani Lasola. Diha gyud sa Punglo Exxon. May buntag kanimo diha dong Dodoy Kadosali, nung Primo Kadosali, o sa pamilya sa mga Amancio family, o sa tanan nga mga Garingo family, sa tanan nga mga Chavez family, o sa tanan nga mga Dahil family, o sa tanan nga mga Romano family, at sa Victoria Romano. Mayong buntag kanimo diya. Adunay minsay si Sister Mary Ann Kaday Kabusok. Salamat sa Ginoo sa gipukaw pakita karon nga Kabuntagon Pastor. Wow, mayong buntag sa Kabuntagon Exxon. Matod pa sa usa sa ato nga viewer nga si Sir Ruel Fuentes, isa Pastor nindot ng pangapi sa sayong Kabuntagon ang minsayes Ginoo. Inoon yun na kay kung maigo tas minsayes Ginoo, murag maana ato ang kasigala kung naigo makuha ni apan tugan bida glory kung naigo ka.
na ay ipapagos Ginoo sa imong kinabuhi. Dawatan na, itambal na, makaayo na sa atong espirituhano nga kinabuhi igsoon. Hinumdumi, dili lamang mabuhi ang tao sa tinapay lamang, mabuhi ang tao sa matagpulong nga magagula sa babang sa Dios. Dapat ang atong kinabuhi sa kalibutan na sa gitawag nga balanse. Ikaw ug ako nagkinahanglan yun o minsa sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Sir Felix Eding, atong kauban diha sa trabaho nga maestro sa Dakong University. Sige kuning gabi si igsoon. Munang niingon siya, murag maupaw man taan ni Sir. Ako sa ginan ikaw na sa kaya ako upaw naman ko. Natawa siya igsoon, ano man makaupaw gina magtudlo ka. May pay mga kaisunod mo nang giingon ko kaniadto. Iko una apay magtrabaho sa kabukiran nga kung magbuklay ko magdaro ko unya sweldohan ko tagkapis libong adlaw may pay magbuklay na lamang ko magdaro isa magtudlo ka ay mga buluyagon. Tinuod maguna una nga sa kinabuhi ibig Kristohanon maglid kag mga simbahan di God ni mo malikayan daghan sa buluyagon napantugan bidag glory ang matinud-anon dili na siya buluyagon kay nakasabutas mensahe Ginoo. Dalaygon ang Ginoo sa way katapusan, Brother Nathan Candelario watching from Cavite City. Maayong buntag kanimo diha Utol Nathan. Atong kinabuhi diha mga kaigsuonan, salamat sa Ginoo nga akong kaigsuon diha kanunay gyud nga nagasunod sa atong programa. Kumusta man sila Dodong Prani, Dodong Premier, Manong Prani. Si Utol Raymond, sige magyuning gawas. Di magyuning siya mapandiyas sa igsuon. Ni Pipito, ni Pastora Elsie nga nagwasasab karon. Ni Brother Reneldo Linggoy, kumusta man Brother Reneldo Linggoy? Salamat sa Ginoo. Ang imo ang amigo niya si Brother Hiner. Salamat sa Ginoo nga kanunay gyud ang paggamit sa bulaton sa Ginoo. Labaw sa tanan ining mao nga dapit. Ako siyang giingnan do Brother Hiner. Nga salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi kaniadto hangtod karon nagpapili nga nagmaynusugod nagmakanunayon diya sa pagpangalagad sa Ginoo o ang Ginoo nagpaanay kanimo og mga maayong trabaho. Wow, grabe. Maraming salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Brother Reneldo Linggoy. Nga gipasinatis Ginoo ibin kaniadto sa imong pamilya, ibin sa imong igsoon kaniadto. Madiligid ko malimot kay ingon ka Pastor, pre-request ko sa akong igsoon kanunay grabing palatian o niya tugang bidag glory ya ayo Diyos Ginoo. Ikaw ug ako kung ano na kay pagtuo nga tinud-anay ayo ron bukas Ginoo. Mao nga nining mao nga dapit mga kaigsuonan, mga testimony kadaugan nga gipasinatis Ginoo sa matag usa ka kinabuhi ihatag yun igsoon. Muna nga tugan bidag glory sa tanang mga kaigsuonan din sa dapit sa mao nga area kutob sa maabot sa ato nga programa buhing kadaugan sa matag usa sa diha nga ikaw maminaw o mutuo lamang o buhat sa kabubuton sa Ginoo dili ug dili gud ka niya pasagdan. Wow. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Norbert tayo Transi. Good morning Pastor. Shout out ko sa tanan ngayo family sa Isabela. May buntag sa tanan taga Isabela karon nagikan ni Ma'am Norbert tayo Transi from Bulog, Bindoy, Negros Oriental para sa iyang mga igsoon sa gihulngan og diri sa dapit sa Bindoy. Request kong song Mubo na lang ang panahon. Ang takna mubo na lang o takna hapit na o salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa imong mga request Ma'am Norberta. Hapit na adto ta sa langit. Wow. Mao nga ninitag na og dapit sa kabuntagon. Hapit na gyud ang panahon sa pagbalik sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe sa imong pagwas karon Sister Criselda Palomar Balingit. Maayong buntag. O na sa mensahe hello po. Musta? Maayong buntag sa kumusta sa diha sa Maynila. Magamit kita po igsuon nagpasabot na naatas ang Kamaynilahan. Magandang umaga po sa ating lahat na ating mga kababayan po sa Maynila. Magandang umaga po sa lahat sa inyo dyan. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa ating palatuntunan sa pagpahiwatig po sa banal na kasulatan
sapagkat ang banal na kasulatan ay ito po ay magbibigay kabutihan sa bawat isa sa atin sa sanglibutan ito. Ito ay magiging giya or giya na to igsoon sa ating buhay habang tayo ay namumuhay sa sanglibutan. Ako nga, Emily, ang mga request, Ma'am Norberta, hapit na ang panahon. Ano ang ginawa ng ating Panginoon sa mga Mao nga hapit na gyud ang takna igsoon. Umubo na lang ang panahon. Mao nga umubo na lang gyud ang panahon. Ikaw ug ako karon. Higit mo kumpiyansa. Masig magabsat ta sa atong gininhawa. Mao nga atong mga parente, ang atong mga minahal sa kinabuhi kung kita Kristohanon. Atong ipaambit nga kita tinuod kita Kristohanon. Kaya kung Kristohanon ta, ang atong parente makasaway na to. Ingnon ta mag-egso ng Kristohanon man mo. Mao nga lisod biya. Nga mo ang kuntas atong pagkinabuhi nga kita Kristohanon. O niya sukwahi ya dili haom des Biblia lisod. Salamat sa Ginoo sa imong request, Ma'am Norberta Yudrasi, nga mubo na lang ang panahon maoron karon na iso ang tak na hapit na. O niya ato pong i-play ang tak na hapit na. Wow. Ako na ning ipasunod, Ma'am Norberta, ang imuhang request o niya adto ta sa langit. Ako usab ning aridi adto ta sa langit. Maraming kita igsoon na sa dapit sa Pilipigan ato mga igsonan niya edit by Pastora April May Agaltoran. Salamat sa Ginoo sa inyong makanunayon nga pag-apit sa buluhaton sa Ginoo. May buntag sa mga Turan family o mga Aga family. Anong ito'y Turan? May buntag kanimo di anong ito'y ambingan mo sa Ginoo. Brother Ganter Turan o sa tanan nga mga Turan family. O sa tanan nga mga Panerio family, Sister Nining Panerio, Brother David Panerio, Sister Maymay, Sister Eileen Panerio, o sa pamilya ni Brother Christopher Babor. Mayong buntag kanimong tanan diya sa imong panimalay. Brother Christopher Babor, Sister Maymay Moran, o sa pamilya ni Brother John Panerio igsoon, o sa kinabuhi ni Brother Doy Panerio, pamilya ni Brother Tata Panerio nga nakakaroon sa Kabanhiran. Ilabi na sa pagwasosab ni Brother Rodel Rebrando. May buntag kanimo diya Brother Rodel Rebrando nga nakakaroon diya sa Lapu-Lapu. Ambingan mo sa Ginoo sa inyong pagtrabaho, labaw sa tanan ng kitas Ginoo ang inyong kinabuhi. Nga kamo nagmahinanlokon o nagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Makaswagon yun mo isoon. Ikaw o ako moabot ang panahon na himuon kita nga pinasay ko kita karon himo ng pinasahi. Wow. Dalay ko na Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Padayon ta pagpagamit sa Ginoo igsoon. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga dahil family, Sister Lorna dahil o sa tanan nga mga visitasyon family, Sister Diday visitasyon, Lagunero family,
Brother Jason Labonero, ug sa tanan nga mga Rubiti family diha. Ani ang imong ikaduha nga request ma'am Norberta Yotratsi from Bulod, Pindoy Negros Oriental. Anak na hapit na. Nandito mo kumpiyansa Exxon. May buntang sa tanan nga mga Rubiti family, Gaw Imbong Rubiti, pamilya ni Gaw John Rubiti, pamilya ni Dong Giovanni Rubiti. O sa tanan nga mga Saguban family diha. O sa tanan nga mga Kabanang family diha, mga kaisonan, maayong buntag ni mo Brother Rodi, Sister Didi. Kabanag nga naglanog-lanog ang Seng FM diha, mga kaisoon. O sa tanan nga mga Sambilan family, maayong buntag kanimo diha ng Bensyo, Sambilan diha sa Dapit nga area. O sa uban pa diha, mga kaisonan, sa mga Dumahil family, sa mga Buagas family dong mga Buagas family mga Exxon, Dong Felix, maayong buntag kanimo Dong Felix. O sa pamilya ni paring Israel Babor, maayong buntag sa tanan nga mga Babor family diha Exxon. O sa tanan nga mga Bohol family, maayong buntag kanimo da Exxon Ricky, Exxon Anet, naglanog-lanog ang FM radio. Ang pingan mo Ginoo sa inyo ang mga paningkamot. O sa tanan nga mga Romano family, Dong Jimuel Romano, o mga Asiro family ng Jana Asiro, o sa tibok ni mga Panimalay, o sa tanan nga mga Estravilla. Wow, maayong buntag sa mga Estravilla family. Labi na sa mga Amarante family nung Andres Amarante, o ni Nang Nuning, sa inyo ang pamilya diha. Nung Tilano ng Likya, Babor, maayong buntag kanimo diha ng Nita Romano. Sa iyo kayo nagwas ang imong anak niya si Pastora Evelyn Romano Emena. Pagsugod ko kiniha maigsoon nagsunod silang Ma'am Norberta Yotratsi. Una nga si Ma'am Norberta Yotratsi maigsoon mo kung pinakauna na to nga kung sa negosyo pa siya mo'y pinakaunang customer din sa atong Facebook live. O niya ako dito nga kitimanan pila to kaadlaw igsoon siya lang yun usah. Silang yun usama Exxon niya nagpadayon na yun kukwali diri kay naabay FM radio anak ibatingala manggod Exxon kaya ato nga programa diri alas 3 manggod kani adto wag nakalitan pa ang mga tao kanya karon tugan pinaglore. Wow, alas 3 pa daghan ang nag-open sa Facebook live, dili lamang sa Pilipinas kundi sa laing mga nasod gikan sa Sweden, sa Kuwait, sa Dubai, sa Saudi Arabia, ug sa uban pa nga naas na yung mga nasod nga nagasunod nining ato ka programa. Grabe, pagkamaayos Ginoo. Kung nag-training tagpag-ayo, kay sunod tuig may isuot na may mga FM radio sa usa kong amigo igsuot, mutugon sa duha ka buk FM radio. O niya kita mo ihimo mo niya nga tiyalan niini. Grabe. O na nga ako ning dawaton, uban ang tabang sa Ginoo ngano man ang tanan para siyang himaya o kadugkanan. Kining atong gihimo karon sa pagsunod pagbuhat sa kabubutong sa Ginoo. Testingan lang yung tahong kasaligan mata sa panalangin sa Ginoo magibiyang kanimo kanako o kanatong tanan. Ang ating obligasyon igsoon mauna yun ang trabaho, pagwali, pagpinsay sa kamatuoran, aron ang kamatuoran maghatag kanimo kanako o kanatong tanan o kagawasan. Wow, may buntag kanimo diha sa mga Romano family, Brother Jomar Romano, Sister Juliet, lanog-lanog ang Shine FM. Ay dunay panahon nga mawas ang imong panagikan sa Iloilo kanining ato mga Facebook live. May buntag kanimo diha ng Nita Romano o sa tanan diha sa Tuyupan, Exxon. Diri sa Lower Tuyupan mga kaigsunan, may buntag sa tanan taga mga Siray family, Pastora Siray. May buntag diha Pastora Lucrecia Siray, may buntag kanimo diha uban sa imong pamilya. Ilabi na Pastor Kabanag, may buntag kanimo diha Pastor Kabanag diha sa David sa Kabanbanan. Dami na dinis man yung anas Nexon, naghatang mga follower o listener sa Shen FM.
sa pamilya ni Pastor John Arias, sa pamilya sa mga Rio family, Sister Jubilin Rio. May punta ka ni mo, Sister Jubilin. Sa atong igagaw niya, sa atong kumpari niya, igsoon. Pare Rodi Malgi, sa mga Malgi family. Sa mga Villagantol family, igsoon Sister Siasia Villagantol. Sa mga Silva family, gawa nito Silva, na nag-yuri tinaling FM radio. Mato pa niya, ulang po FM radio gaw. At tos akong magulang na si Sister Lita Silva, kagaminaw po sa imong programa sa sayong kabuntagon. Wow, grabe ka maayo ang Ginoo sa inyong pagkamanasigon sa pagsunod ni ato nga programa. Sa mga Villagantol family, Sister Siasia Villagantol nga diya sa suko-sukuan, sa kasagang kaliksoon o sa mga Muharis family o mga Garigo family. Diya sa Nasindan Mexon, sa mga Blasa family, sa pamilya ni Brother Jody Blasa. May puntang diya sa dapit sa suko-sukuan sa mga Santiago family, sa mga sakop ni sa mga sakop sa mga Santiago family maigsoon. Mayong buntag kaniyong diha. Labi na diha sa dapit sa Latawan sa mga Tiorica family, Sister Celia Tiorica, mayong buntag kanimo diha Sister Celia. Sa tanan nga mga Limbaga family. Ang atong oras karon alang sa kasayuran sa tanan, alas 5:21 sa kabutanon. Padahal kita mag-igsunan din sa kakatap mag-igsunan ko sa tanan nga mga obera. May punta ka ni mo diya Dong Roger Obera. Sa tanan nga mga Badoy family, sa mga Badoy family diya, sa pamilya ni Dong Ernesto Badoy, sa pamilya ni Dong Artinio Badoy, mga kaigsunan. Sa tanan nga mga Tanaen family diya sa Kabugan, sa proper kang hatap na igsoon, may punta ka ninyo tanan diya mga Tanaen family. Sa mga Kasal family, mga kaigsunan, sa pamilya ni Dong Sinto Kasal, sa pamilya ni Dong Boboy Kasal, sa tanan nga mga Kasal family diya sa Dapit sa kang hatap mga Pinangga. Sa mga Katubig family, mga kaigsunan kusgino, sa pamilya ni Dong Rodel Katubig, lanong sipa kayo ang FM radio sa inyong Manimalay. Wow, laban sa Ginoo sa inyong kanasigon nga makanunayon sa pagsunod ng atong programa sa kahanginan dinhi sa FM radio sa Shine FM 95.3 sa dial sa inyong mga radio sets, mga Pinangga. Sa tanan nga mga Malgi family, sa tanan nga mga Tulabig family, sa tanan nga mga Buagas family, sa tanan nga mga Villagantol family, Ros Villagantol, paring Indoy Baldado Exoon, o sa tanan diya mga Calibo family, mga Romano family, mga Magay family, mga Fernandez family, at dapit diya sa mainit o dinhi sa Naponbon. Mga Doria family, Doria, Rone Doria Exoon, mayong buntag. Laban na sa mga Rubiti family diya sa Naponbon, mga Exoon, hapit na kita mahuman. Muin man ta Exoon Beres Boglo. May buntag sa mga Caldo family, mga kaigsunan, sa pamilya ni Paring Boboy Caldo, sa pamilya ni Paring Isig Caldo, sa pamilya ni Paring Udoy Caldo, o sa pamilya ni Paring Isigel Caldo, o sa pamilya ni Donggirong Caldo. Wow, may buntag ganyan diha. O sa pamilya ni Gauroni Rubiti. Kumusta man ang imo nga anak Gauroni Rubiti, nakaadto na sa Taiwan within pila to ka bulan ang training. Muna kasalamat sa Ginoo, ambingan sa Ginoo ang imong anak ato agaron sa Taiwan. Kung nakadayon na siya ay sa paglakaw, muna ang atong pasalamatan ang Ginoo, ang atong maaptikon diha nga makagihaw nga technician sa Ginawag Farmer Association, kapinaagi diha mga kaigsoon na nagkatunta pagpananong munang diri may igsoon doon natay mga pamaagi sa paggarden. Wow, munang among garden dire sa doon sa FM radio, dating nagkuag ay mga bunga. Tampok tayo mga kaigsoon kay doon ay pamaagi ang gobyerno karon. Mao na nga des pagpangalagad usab, doon ay pamaagi ang Ginoo iya sa mensahe Ginoo kung usaon nimo pag kinabuhi iya sa mensahe og haog niyo diya sa balaang kasulatan. Maayong buntag sa tanan nga mga Villares family diya, Paring Tata Villares. Maayong buntag kanimo diya Paring Tata. O sa tanan nga mga Kalunsag family, Nong Fredo Kalunsag. O sa tanan nga mga Uyang Burin o Insoy family. Ako ning basahon igsoon.
Dire sa mga sakop ni Paring Lito Uyang Kurin niya ang mga kaigsunan o sa iyang mga anak nga si Sister Manilin o ni Pastora Sherilyn o ni Dong Angelo Angeli Samuel o Jotam o sa iyang mga apo ni Mas Marifi nga si Ian, si Yana, si Hok Janho o si Inday Sofia Fit Ensoy. Wow, may buntagan yung tanan niya o sa mga Filomeno family o sa mga Himina family, Pastor Michael Himina o sa mga Tulaving family niya o mga Kalibo family o mga Karabangwil family. Mayong buntagan ninyo diya sa David, sa Namonbon, sa mga Rubiti family no Iboy Rubiti, Brother Janjan Rubiti, Sister Salsia Rubiti, Brother Juan Rubiti, Sister Ann Rubiti, sa inyo ang mga pamilya diha, matag pamilya. Maayong buntag kaninyo diha o sa tanan nga mga Loquinio family o mga Martin family o sa tanan nga mga Estoconing family, pamilya ni Brother Pilo Igsoon Estoconing o sa pamilya ni Brother Dokdoy Galaban o sa mga Lopez family, ilabi na sa ginabuhi ni Brother Ansing Mercado. Wow, salamat sa Ginoo sa imong ginabuhi, Brother Ansing. Nga Ginoo gyud magapamuhat ka nato. Ato lang gyud siyang tuuhan og lauman. Nga siya gyud mag-ayo sa tanan nato mga balantian. Wa man gyud imposible. Salamat sa Ginoo sa imong buhi nga kadaugan nga imong gihatod gyud dire sa dapit sa FM radio nga atong miglabay nga mga panahon. Salamat usab sa imong mga kaubanan nga imong gyud nga gihatod dire ang iyang mga ilang mga pangalan aron atong hatagan og mga pagtagan. Wow. Salamat sa Ginoo ni Brother Sandrito Mercado o sa tanan nga mga Mercado family niya sa dapit sa Namonbon o sa tanan nga mga Ilot family. Maayong buntag sa tanan nga mga Kalimot, sa mga Kalimot family diya sa dapit sa Namonbon. Even sa mga Ardinia family, nung Sindro Ardinia, ni Dong Marlon Ardinia, lanog-lanog ron sige diya, matod pa siya asawa na si Sister Josephine Ardinia, si Bibing Paminaw Pastora. Wala, salamat sa Ginoo diha. Abot gid ay diha. Isubay lang diri sa sapa sa balok igsoon ang atong nga signal sa wifi o sa FM radio nga naglanog-lanog nining mao nga dapit. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Landisa family, ni Brother Ardenio Landisa o sa tanan nga mga istasyon, Pastora Reverend istasyon o sa tanan nga diha sa dapit sa area nga dapit sa Lower Balok Igsoon. Sa tanan nga mga Adlawon family, pamilya ni Dong Pimpi Adlawon, pamilya ni Dong Tony Adlawon, pamilya ni Dong Rico Adlawon o sa mga Masida family. Wow. Talay ko na Ginoo diri sa dapit sa babaw nga Igsoon sa pamilya ni Sister Bibi Talon, sa mga Talon family, maayong buntag kanimo diha sa mga Kabanag family nung dating Kabanag ng Munglit Kabanag o sa mga Amante family, Sister Elisa ng Elisa Amante, Dong Otto Amante o ni Sister Angking Amante, Dong Rico o sa kinabuhi ni Sister Roxanne Amante o ni Dairia Amante. Wow, may buntag kaninyo diha tanan din sa atbang sa ato nga studio nga naglanog-lanog ang Sen FM Igsoon. Ilabi na sa pamilya ni sa mga Silva family, Brother Junior, sa kinabuhi ni Brother Junior, sa kinabuhi ni Dong Randes, sa kinabuhi ni ng Pingping. May buntag kanimo diha ng Pingping Silva, pamilya ni Dong Johnny Silva, pamilya ni Dong Altor Silva, pamilya ni Exo Jimmy Silva, Exo Jima Silva o pamilya ni paring Renato Silva, paring Raquel Silva, nagwas imuhang anak karon, lanog-lanog karon sa imuhang panimalay diha kay do na mo FM radio naglantaw o nagwas ang inyong anak na si Brother de Lebrando from Lapu-Lapu City. Wow, salamat sa Ginoo sa tanan diha sa mga dapit diha sa mga at di lang sa salita. Nalimot ko mga Bulgado family, usahay kining ato nga una-una maigsoon usahay mo stock up sa computer, maigsoon usahay mag-log. While ko mga kaigsoon na nagpa-Xerox ko igsoon, napapotocopy ko ako lang maganing ning Xerox usa pa ganing tawas unang katawas siya
Ni usahay ang ato una igsoon, grabe na gyud ka tawag og kana bitaw hagad na ba? Na gyud tungod sa ato nga obligasyon nga gibiyang sa Ginoo, although kining tanan ako lang yun hindi kalipay pasalamatan ng Ginoo sa tanan nga mga Santiago family diya sa Tantad, sa pamilya ni Nong Baduri o sa pamilya ni Dong Giovanni Santiago Exoon, sa pamilya ni Maldonado family Nong Herme imo na itong bangon si Pastor Isi naagaron sa Basay kanunay usap nagasunod din ng ato nga programa. May buntag kanimo diya Nong Herme, kumusta man? Ang labi na sa pamilya ni Dong Roy Maldonado o sa pamilya sa mga Panchito family Dong John, Dong Bodi Panchito o sa mga Bayot family diya sa Nagtuan, sa pamilya ni Brother Gumer Mabilog, sa tanan nga mga Mabilog family, Sister Alma Mabilog, Dong Alcin Mabilog o ni Dong Alfred Mabilog o sa tanan nga mga Silva family, Brother Elmer Silva, Sister Christina Silva, plano diya sa inyo ang panimalay diya nga area. Labaw sa tanan sa pamilya ni Sister Percy Silva, Brother Jolie Silva, Brother Jupiter Silva, Brother Rener Silva. Kanunay usab nga magasunod din ng ato nga programa dinhi sa Facebook Live. Ang pingan mo sa Ginoo sa pagkinabuhi ni Sister Sister Rina May Silva o sa tanan nga mga Silva family dinhi sa Bunglo o David sa Alangilan. Salamat sa Ginoo sa makanunayon nga pagsunod sa ato nga programa dinhi gayon sa kahanginan sa FM radio o sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao, even sa laing mga nasod. Labi na sa pamilya sa mga Samani family, Dong Jojo Samani o sa mga Pastuna family, may buntag kanimo diha Dong Rinsaw, sa pamilya ang mga sagop ni mga anak ni Mans Bising, may buntag kanimo diha Mans Bising o sa tanan mga Pastuna family. Labi na sa mga Azero family, Dong RJ Azero, lalo ka Aero matupan niya Pastor kaning akong mata nagdugdog maguni balas test pumatan ako niya mo Ghost FM radio. Unang salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother RJ Azero, na magapamuhat ko ng Ginoo anuman pinagi sa minsan sa Ginoo nga kanunay yun yung nagpahinongdong nato. Labi na sa imo nga pag-watch karon Ma'am Tristan o sa mga Tan family, pag-uni nga ato nga viewer sa Facebook Live, mga Tan family, kini nga aplido ha igsoon mo ni sa aplido o mga insik inaamoy amo kani ato siningan sa akong amo nga mga Tan family, maayo buntag sa tanan nga mga Tan family igsoon. Parente, mauni silang Ma'am Yu, si Ma'am Norberta Yutrat, si mga Yu family igsoon. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Andaya family diha sa Bunglo. May buntag kanimo diha Brother Dinas Andaya, Sister Renre Silva Andaya nga imuha nga kapikas kinabuhi o sa inyo ang mga anak o sa tanan nga mga magtutudlo diha, headed by Ma'am Reyes, hagikan sa grade 7 hangtod sa grade 12. Sikat siyem naron mga kaigsunan o nang nangutan ko sa ako nga anak aduna ba'y meeting, General Assembly meeting ini nga sikat siyem igsoon wala pa man ko nang nagulat ko ay doon na tayo mga plano sa ato nga sa dili pa muin gayon ang tukig ano tayo himuon diha nga mga taytayan diha sa Punglo o diha sa Nagua ay maunay ato nga mga tinguha na sa dili pa mo abot ang ulan na nagoy taytayan dili lamang para sa kabataan mismo ikaw ug ako kung moagi diha di ining baha di na ta mahumon kapila gyud mi diha hapit di kay hapit sige gyud ikahumon ani ato igsoon kusog kay baha maglayat may mga igsoon na wa klaro paano ug pasipya wala nga ato na gamaan to ako nato ato na paningkamutan ug panagtabang sa Ginoo nga natay taytayan diha igsoon. Going sa nursery, tingali na ako ni taytayan pero naguba na. Una nga ito na susihon, aron ito na nga matitawag kong Marino Benediction. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga magtutulog di agikan sa elementarya
ngadto na gyud sa grade 6. Kaya akong anak nga ikaduha, magtikir na ni usab na igsoon na ano sa tas elementary, na ano sa tas sa senior high school. Wow, grabe. Magkamayo ang Ginoo. Sa pamilya sa mga Lasola family igsoon, Dong Dani Lasola lanog-lanog ro diha sa atbang ni Dong Dodoy Kadosali. Nag-atbang ro ni ilang trompa diha igsoon. Sa pamilya ni Brother Dinas Andaya lanog-lanog ang FM radio. Ay punta kanimo diha paring buboy Santiago, Marcelerma, Santiago, Igsoon, maipunta ka ninyo diha. O ni Dong Alin Atawon, maipunta ka ninyo diha Dong Alin. O sa pamilya, sa mga Siray family, Dong Johnny Siray. O sa mga Balingit family, doon na ito'y Balingit family Maigsoon. Ikon sa nimo ni siya, Sister Criselda Palomar Balingit, si Dong Jimmy ng Maria Balingit. Nga nagwas karon sa ato nga programa. Maipunta ka nimo diha, Dong Jimmy. O ni Nang Maria Balingit. O sa mga Palomar family Maigsoon, Dong Romy Palomar, Dong Amy Palomar, Dong Bibi Palomar, Dong Nilo Palomar, o sa tanan nga mga Palomar diri. Ay dunay panahon nga si Dong Leo Palomar Igsoon magwat sa ato nga programa dinhi sa kahangin. O sa tanan diha mga kaigsuonan, dinhi sa dapit na dool-dool Igsoon sa pamilya ni Dong Alex Lasola ng Maming. Maipunta ka ni mo diha Dong Alex, abingan mo sa Ginoo. Adayon lang yun tas pagpangalagad labida sa atong pagsulod o sa pagpaminaw sa mensahe sa Ginoo. Grabe pagkamayo ang Ginoo. Mao nga nining mao nga David mga igsoon, ikaw ug ako hiusaon Diyos Ginoo. Mao nga sa diha nga ang tao makasabot sa mensahe sa Ginoo, dili magapugong sa pagduol sa balay alapuanan aron musulay pagsilati sa pagkamaayo sa Ginoo. Ikaw ug ako, kung kami ipanalanginan sa Ginoo, why not kamo dili panalanginan sa Ginoo? Pero hinumdumi tumana ug tahura ang Ginoo sa tibuok ninyong kinabuhi, kay sigurado ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Fabro family, ng Elme Fabro, ng Emilia Fabro, o sa pamilya ni Dong Kaloy Aguilar, o sa pamilya sa imong mga umaga diha. Mayong buntag sa tanan nga mga Fabro family, o sa mga Palomar family, Dong Nilo Palomar, Naili Palomar, o sa mga Ardinia family, Dong Lando Ardinia, Nay Joy, o sa imong anak Dong Rinante, o sa tanan nimong mga ninyong mga anak. O diri sa dapit sa mga Lacorte family, may buntag kanimo diha, Dong Rogelio Lacorte, o sa imong asawa, may Day Lote, o ni Dong Romel, Day Rowena, Dong Rodilio, o ni Dong John sa mga nalimot na po igsoon, mga unya lang mga kaigsoon na nalimot ko na murag naglag ni nato ang utok ani lang. So nalaygon ang Ginoo. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga ilhig mga igsoon. Maayong buntag kanimo Sister Hilaria Ilhig, may buntag mga igsoon. O sa ni Pastora Margie o ni Pastor Elisir, may buntag kanimo diha Pastor. Unang kahapon nalimot ko igsoon asa akong lista, unang i-action vlog ang akong una-una nga nalimot ko sa apelido ni Dong Rogelio Lacorte. O sa tanan mga Lacorte family igsoon, may buntag kanimo diha. O sa tanan nga mga Tano family, Sister Michelle, pamilya ni Sister Michelle Tano, pamilya ni Dong Algie Tano, pamilya ni Brother Lito Carlito Tano, o ni Sister Elas Tano, o ni Sister Mary Ann Uyang Murin nga to ang karon sa Sikihor-Sikihor, kao ba sa iyang panang kauban igsoon nga si Dong Johnny Uyang Murin igsoon. Maayong buntag kanimo diha paring Joel Tano, Gigi Tano igsoon, maayong buntag. Sa inyo ang tulong ka mga anak, si Dong Tawi, sa inyo ang mga anak igsoon. Labi na sa pamilya ni Dong Pimboy Filomeno, na uli na diya si Dong Pimboy Filomeno, maayong buntag kanimo diha Dong Pimboy. Sa imo ang mga anak, ni umaga ni Brother Joseph Turco, ni Day Ching Filomeno Tokoy. So sa pamilya ni Don John Ricky Badoy, maayong buntag kanimo da John Ricky Badoy.
O sa pamilya ni Pare Erning Palomar, Sister Marin Aiza Palomar, maayong buntag. O sa pamilya ni Dong Naldo Pablo Exoon kay Aurora. O na nga doon ay mga panahon nga murag-murag ni katong ba. Murag computer ba, murag istak ako sa hay. Unang ako ginigisaling sa Ginoo tungkol sa kadaghan ko na to nga muna nga apag-abuti rin na mo focus ko uban ang tabang sa Ginoo nga naman kung maguna-una kus uban murag mo disturbo o distract ba muna ko sahay malimot na kus mga tao sa mga ngalan. Salamat sa Ginoo sa tanan nga diha mga kaisunan sa mga samani sa mga Eliama pamilya ng Inog Eliama ng Ili Eliama o sa imuhang mga anak o sa pamilya ni Dong Jojo Badoy, may buntag ni mo diha Dong Jojo Badoy. O sa tanan nga mga Toko family, brad ni Paring Ritsaw Toko, mayo Toko, may buntag ni mo Paring Ritsaw. O sa pamilya ni Dong Primo Tano, o sa tanan nga mga Tano family. Mayong buntag sa mga Librando family, Paring Arman Librando. Mayong buntagan yung tanan diha o sa pamilya ni Dailisa o sa mga Basto na family. At tingali wala na akong nalimtan Exoon. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-iguban ng atong oras. Apit na sa alas 7. Medyo buntag na yun Exoon sa inyong pag-iguban. Inintag na ulapit sa kabuntagon. Pag-ampo tayo na Exoon ako may nga flosan yas mga pag-ampo o manamilin na yun ang inyong ubos nga laga. Ikat sa alas 3 santo karon. Ako nga pagsibya o pagpaapit ikan sa mensahe Ginoo pinagi sa balang kasulatan. Una nga ang atong paghago pagsakripisyo kinitanan huwag yun nalilong sa Ginoo. Tanggon na ka na itong tanan. Pag-apo tayo sa lami ka mahalan of may gugmaon ka na Diyos. Pinaagi si imong gunit amahan. Imo kaming yatagan o maayong panlawas. Pinaagi si imong pag-atiman Lord. Imo kaming yatagan o panahon. Yatagan kami kusog. Ikan sa pagsugod ining maong nga programa. Ikan kayo sa last 3 sangtod karon amahan. Ikaw naghatag ka na mong gininawa. Kusog kalikuan may mga ipasinatig ka na mo. Samtang ko Diyos among pinagtakupan ining maong nga programa. Among mabalon ang kalipay. Among mabalon ang kalinaw. Kalinaw gikan kanimo. Salamat ko Diyos sa pribilehiyo kay gayunan niya maghihatag ka na mo. David sa tanan nga mga follower o listener sa Shine FM 95.3 o sa tanan karon kaming sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. David sa laing mga nason, tanan nga mga OFW. Ikaw Diyos magkakupot sa ilang mga kinabot. Ambingi sila unahan. Bisan pa mo Diyos sa tanan karon nga naghago o naghatag og panahon aron sa pagpatalingo papaminaw sa imong mga pulong mga mensahe amahan. Tapos ka sa pagdaig, bisan pa man sa mong station manager, Reverend Dijon Candelario, uban sa iyang asawa, Pastora Russell Candelario, uban sa ilang duha ka mga anak. Ilabi na o Diyos sa mong general station manager, Reverend Kim Ryan Makasaon, ikaw sa mga panalangin sa iyang kinabuhi uban ni Ma'am Asya, Makasaon na mahal. O sa tanan nga mga DJ sa Shine FM Lord, sa mga dapit sa Giyawman. Labaw sa tanan sa pag-construct o pagpadayon sa pagkama sa maong FM radio sa Sitio Kalungtugan para kay Serdenia, Malabuyog, Cebu City. Salamat po Diyos sa imong pagsangkap sa maong kagamitan aron ang maong FM radio mapundar sa maong dapit. Lord, salamat amahan ako sa pinalas mga pag-ampo. Ako sa ka amigo o Diyos nga mugama usap og FM radio nining umalabot nga mga tuig Lord. Among itugyan ka na kanimo kung ang imong kabubuton oy batuman. Dili yun ang amo lamang ang pagsugot o pagtahod
o pagtuman sa imong kabubuton, Lord Jesus. Salamat o Dios sa imong pagkikuban, sa imong pagsustain kanako, sa kusog kalikod imong ipagamit kanako gikan dayon sa alas 3 hangtod nining mga oras sa hakaron. Even sa tanang mga programa gikan nining mao nga dapit dinhi sa Shine FM 95.3 gikan sa alas 3 hangtod kayo sa alas 10 amahan. Salamat o Dios sa imong pagtagbo, salamat o Dios sa imong pagpanalangin, imong isangkap ang tanan namong obligasyon. Nagamit ikaw mga tao aron sa pagsupply sa tanan namong mga panginahanglan, even sa tanang mga balayran nining mao nga dapit, Lord Jesus. Salamat o Diyos, ikaw magabalik kanilang mga pinilok-pilok ng mga panalangin ngaway ikong karangan, mag-aabot sila tasatagsa ka mga Pinoyanan. Salamat o Diyos, tanang kaigsunan din sa balok, uban sa akong mga igsuon, sa akong pamilya, sa akong asawa, Pastora Immediate Candelario, ug sa tulo namo ka mga anak, sa akong ugangan o Diyos, Papa Oswald Akag. Salamat o Diyos sa tanan mga kaigsunan din sa balok, ug dapit sa Pilipinas, ug sa mga kaigsunan nga imo silang gidasig pagbalik, imong i-restore o Diyos ang pagpangalagan labaw sa tanan sa bago pa lamang aming fellowship nining mga dapit na din ang imong mga pulong mo'y mulikon kanila, ang imong pulong mo'y mudasig kanunay, ang imong pulong mo'y muhatag paglaom sa among mga kinabuhi, Amahan. Salamat o Diyos, ilabi na o Diyos sa mga katawhan ano na pagplano sa pag-fellowship nining mga dapit. Salamat o Diyos nga din sa sunod nga mga panahon amo silang ikahibalag naong o personal sila nga muduol nining panay alapuanan. Salamat o Diyos nga daugan sa kasiguruhan, ilabi na kompleto nga kayuhan gikan sa tanang matang sa mga balatian. Tapos ka sa pagdaig pagpasalamat, hintag na dapit sa kabuntagon, pinagi sa ngalan ni Jesus, pinagi lamang sa imong bugtong anak, pinagi sa ngalan samahan sa anak sa Diyos o sa Espiritu Santo tanang pag-iingon. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-ikuban. Anak na dapit sa kabuntagon ng atong oras 11 minutes more mag alas 7 na yun. Ang atong nga programa gikan kayo sa alas 3 sa kadlawon mo binta alas 3 din sa FM radio sa Shine FM 95 para sa kasayuran sa tanan sa mga FM radio dinhi kayo nagapalibot sa atong area Exxon dinhi sa Sitio Balog, Barangay Santo Niño, Tanhay City. Pag-opit sa live Exxon kaniha nagsugod tag live alas 3:15 sa kabuntagon minungdan atong gyud natiwasan atong mensahe. Kunang hantod karon gikan sa mensahe hantod sa greetings na mga kaigsunan, mga request awit makalangit ug mga pagpangumusta sa matagusan nato kamang kinabuhi. Pagka alas 8 atong madungog gikan sa gihilngan atong General Station Manager Reverend Kim Ryan Matasaol o niya sa alas 9 o alas 10 hangtod sa alas 12 kung dili busy si Pastor Gideon ato siyang makauban din sa FM radio. Yan ang mga tagdaan. Ading pagkagabi Exxon pagka alas 6 adunay mumensahe diri mga DJ o si Pastor Kim Ryan Matasaol ikan gayon sa gihilngan. Pagka alas 8 ngadto sa alas 10 inyong ikauban o atong madungog si Pastor Gideon sa gabi nga panahon Exxon. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon, Brother Rodi Amante, nga nagapasusap sa atong katapusan nga pagpanamilit sa atong programa. Mahimungtan kanimo dia Brother Rodi Amante nga nagwas karon gikan kayo sa Maynila. Una nga pagkalauna, usahay doon ako'y panahon, so dili lang gyud ko musaan. Okay, matod pa sa atong nga nagama sa YouTube channel gikan kayo sa Davao City Government nga kanunay nagsunod kung nagama o naghimo nining ato ka programa nga nagasunod kanunay. Maalauna Exxon kunya pag alas 3 pero ang schedule sa launa ka Pastora April akaktura na kaniadto o nga doon naman sa mga dapat umano mo sa ilahang lugar kunya medyo layo man sa ilahang area Exxon kung nagyatagan na ito ang konsiderasyon kunya pag alas 4 maumanay oras o schedule ni Pastora Immediate Candelario. Although mga kaisunan mo flight naman siya karong Friday Exxon mo na ako nang itugyan sa Ginoo ang mga schedule kasi lang yun mga kamuhatian ang kumagay nag-adjust na sabko kumagay doon naman ko yung mga nagmay nga bata nag-eskwila sa mga akong pinamagulangan o niya kami may kaitiman sa akong nagmay na mga bata Exxon. Una nga salamat sa Ginoo, initag na upapit sa kabuntagon, mga milit na inyong ubos kalagan.
Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios ug sa tibok persa sa kalangitan sa ngalan sa Platong Station Manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan sa Platong General Station Manager Reverend King Ryan Makasaol, inyong ubos nga lagat, ubos nga higala, ubos nga sulugon, ubos nga amigo sa kahingina sa FM Radio o sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao. Pastor Sapre Candelario manamilit sa pag-ingon. Ang grasya sa Dios o ang pagkikamit sa Balang Espiritu Santo magauban sa tanang mga balaan. Ang atong programa sa sayong kabuntagon, ang imong pulong bilang parahan sa akong mga tilog kahayag sa akong kalagyanan, makita ka na sa Salmo 119, versikulo 105, sa isa pang nga programa ni Pastor Gideon, ang pulong mo kinamuhi ko, Mateo 4:4, dili lamang mabuhi ang tao sa tinapay lamang, kundi mabuhi ang tao sa matang pulong nga magagulak sa baba sa Dios. Wow! Alay ko ng Ginoo, o mangibuto, may buntag ka na itong tanan, may pagpangapi, may pagpamahaw. Ang atong oras karon alang sa kasayuran sa tanan nga naminaw karon sa FM Radio. Ang atong oras karon mga kaigsunan, 7 minutes more mag alas 7 sa kabuntagon. May buntag ka na itong tanan.